and also the parents sa ato ang newlywed couple. Pwede ito mulingkod sa ilang ising kakilid. And also, for all the visitors, sa mga bisita, ang kaning mga table dire is for Ninong and Ninang. So ang mga ubang visitors, magpabili lang ta sa hilig, kay later on, naatay pa-buffet, nga giandam, gikan sa ato ang mga kinasal. Ayan. Sige na. Sige na, lingkod din na. Gamay raman ang Yes, we would like to request all the ninongs and ninang. lingkod. Dito yung okupar kay aron ang uban. Sige na, dito. Para sa inyo. Dito, dito. Kulang pa. So this time, ladies and Okupar. Napay bakante dito. Atong paniudto karong untuha, we would like to request Mr. Jason Padilla para i-lead ang ato ang prayer. So gihawag ang tanan sa pagtindog. Ikaw unta baga panalangin kining bag-o karon nga gihatag nimo nga sakramento sa kasal Ginoo, ikaw unta magalig-on sa bag-ong naguban karon nga unta tagaan mo siya og kanang dugang mga grasya sa iyang kinabuhi og ikaw unta magagiya sa matag sa kanila nga ipabilin ang ilahang pagsinabtanay, paghinigugmaay. Sayon kami Lord nga kining tanan plano mo alang kanila. Busa ikaw unta magagiya sa kanunay aron maiway sila sa mga katalagman nga dili unta angay mahitabo kanila Ginoo. Panalangin ni usab kining grasya. Kuskin na lang. Ayaw, higib mo. Kuskin na lang. Para mas makusog ang mga kung ika. Tama na. Ambang ni. Siguro. Doy, sudan doy na diri doy. Asa man ka mga